Maghuhukom 15. Wala madugay miabot ang ting-ani sa trigo. Giduaw ni Samson ang iyang asawa o gidad-an niya kinig na tingkanding. Giingnan niya ang iyang ugangang lalaki. Gusto kong musulod sa lawak sa akong asawa. Apan wala siya pasudla sa iyang ugangan. Giingnan niya si Samson. Abi kog nasilag ka kaniya busa, gihatag ko siya sa imong higala. Apan ang manghod niya mas gwapa kay kaniya, siya nalay imo. Si Samson miingon, kun mao kana, dili na ako ninyo mabaso sa buhaton ko sa mga Filistihanon. Busa, milakaw siya og nagdakop og 300 kaihalas nga iro. Sa tinagurha, gihigot niya ang ilang mga ikog o gibutangan kinig sulo. Unya, giduslita niya ang ilang mga sulo o gibuhian ang mga ihalas nga iro ngadto sa katriguhan sa mga Filistihanon o nasunog dili lamang ang naani na nga trigo, kundili ang alanihon usab. Nasunog usab ang mga olibo, unya nangutana ang mga Filistihanon. Kinsay nagbuhat niini? Nahibaluan nila nga si Samson di ay maoy nagbuhat niini tungod kay gihatag man sa iyang ugangan nga tagatin na ang asawa ni Samson ngadto sa higala ni Samson. Busa, nangadto ang mga Filistihanon o gidauba nila ang asawa ni Samson, lakip ang iyang ugangan nga lalaki. Si Samson miingon kanila, ingon di ay kamo niini, ipanumpa ko nga dili gayud ako muundang hangtod, makapanimalos ako kaninyo. Gisulong niya sila og daghan siyag na patay, unya milakaw siya og nagpabilin didto sa langob sa pangpang sa Etam. Unya, ang mga Filistihanon miabot og nagkampo sa Juda o gisulong nila ang lungsod sa Lehi. Ang taga-Juda nangutana kanila, nganong inyo man kaming gisulong? Sila nanubag, ania kami aron pagdakop kang Samson og sa pagpanimalos kaniya. Unya, 3,000 katawo nga taga-Juda nangadto sa langob sa pangpang sa Etam og miingon kang Samson. Wala ka ba di ay masayod nga ang mga Filistihanon maoy nagmando kanato? Unsa ba kining imong gibuhat? Siya mitubag, igo lamang akong nanimalos kanila. Ug miingon sila kaniya, aniak kami karon sa paggapos kanimo kay itugyan kanamo sa mga Filistihanon. Si Samson miingon, isaad nga dili kamo maoy mo patay kanako. Dili kanamo patyon matud nila. Kung dili itugyan ka lang namo ngadto kanila. Busa, gigapos nila siya pinaagi sa duha ka bag-ong pisi o gidala nila siya gikan sa pangpang. Pag-abot niya sa Lehi, ang mga Filistihano nanagan ngadto kaniya o naninggit. Unya, gigamhan siya sa Espiritu sa Ginoo ug nahimo siyang kusgan o gipamugto niya ang mga pisi nga gigapos kaniya nga sama lamang kini sa hilo nga nasunog. Nakakita siyag bukog sa apakpangig sa asno nga bag-o pang namatay. Gikuha niya kini og pinaagi niini. Nakapatay siyag 1,000 katawo. Busa miingon si Samson. Pinaagi sa bukog sa papangig sa asno, nakapatay ako 1,000 katawo. Pinaagi sa bukog sa papangig sa asno, sila gipundok ko. Humani ini, gisalibay niya ang bukog o ang dapit ginganlag,
bungtod sa bukog sa apapangi. Unya si Samson giuhaw pag-ayo busa misampit siya sa Ginoo ug miingon, gihatagan mo ako kadaugan, unya karon patyon mo ba ako sa kauhaw ug ipabihag sa mga walay tuli nga Filistihanon? Unya gipaliki sa Dios ang yuta sa lehi ug migula ang tubig. Miinom niini si Samson ug nahiuli ang iyang kabaskog. Busa ang tubod ginganlag Hakore ug anaa gihapon kining tubura sa lehi. Si Samson nahimong maghuhukom sa Israel sulod sa 20 ka tuig samtang nailalom kini sa pagmando sa mga Filistihanon.